May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Para ni sa mga bag-ong mi-graduate, ingon man sa mga estudyante, mga professionals, ug para natong tanan. Sa ebanghelyo karon, giilad na pud nila ang mga tao nga gikan daw sa yawa ang power ni Kristo. Bright gyud ning yawa. Maunang mga igsuon ayaw og kumpiyansa kay ang yawa mugamit pud na sa atong mga achievements, sa atong mga titles og professions aron dili ta ka-focus sa pinaka-importante unta nga mao ang pamatasan. Mao nang ang epekto professional lagi pero hambugiro na pod. Bright tuod pero tikasan pod. Mao nang ni ako i-share nga quotation mga igsuon. It's not what we acquire in life that is important. What is important is what we have become in the process of acquiring them. Mao nang kung bag-o kang graduate, ang imong pangutana dili nga professional nako, dili kun dili mao ni. Human sa 4 o 5 ka tuig sa akong pag-eskwela, unsa may nausab nga batasan nako. Nahimo na ba ko karong mas buutan? Mas mahigugmaon? Mas mapasayloon? Just imagine, sige daw, example, nurse, registered nurse, professional, pero pag abot sa ospital, walay batasan nga mitagad sa pasyente. What's the use of that profession if in the process wala ta mabag-o? If in the process bati gihapon tag batasan? Pagkanindot unta, professional plus buutan maing tao. So mga igsuon, pwede ning i-screenshot and please tag a student or bagong graduate, a professional, or anyone para ni sa tanan. God bless.